makita nato dinhi sa atong ebanghelyo unsa gyud kangilad ang sala. Ang Ginoo nga naghimo sa atong lawas, musugot ra siya og putlon ang mga bahin sa atong lawas or lugiton sama sa atong mata, basta maoy hinungdan nga makasata. Kay kani manggong sala mga igsoon, mao ni makapahimulag nato sa Ginoo. Mabuwag ta niya ba? Kada nato kasa mga putol ang atong relasyon sa Ginoo. Gilingiay mong tupad. Ing nahimulag ka sa Ginoo o wa? Ha? Nahimulag wa? Mao nang ningon siya, mas maayo pag mahiusa ka sa Ginoo nga usaray imong kamot kaysa duhay imong kamot pero adto ka mahiusa siyawa. Kay paduong man kas impierno. Mas maayo pag usay kamot hiusa kas Ginoo adto kas langit. Mas maayo pag ang imong mata usa na lang kabuok pero nahiusa kas Ginoo kaysa sangkap kag mata pero tuwa ka magkuyog siyawa padong sa impierno. Mao na siya ang sala. Ngilad gyud kayo ang sala. Gilaing lingi sa imong tupad. Ing nanaa karoy mga sala. Ang di mo lingi kuyog siyawa. Ing na kaysa nyag mosanong gani ing naon sa may imo mga putlonon diha. Nanakay putlonon, nanakay lugitonon. Sama pananglitan, kamong mga ginikanan, naamang gid mo'y kamot. Naasan mo'y mata. Unsa may inyong gigamitan ana ngadto sa inyong mga anak o sa inyong kuyog sa pamilya, wa ka na ninyo gigamit pagpanglatos, pagpanghapak, pagpangusi. Ana, kanang sigas-sigas mata, una-unaan. Mawala na din kanang mga bata nga magsigig lihok-lihok, dili relax sa sulod. Ang akong hangyo ana with smile, dadala ngadto sa gawas. Ayaw na anao ba? Nya tapinan pang baba. Nya itudlo pang pari. Kana mga sinyasa sa bata na kulba man kay na. Kana ano? Unsama na siya? Unsa may imong gipasabot sa bata? Ayaw saba diha masuko ra ba ng pari, suko ra ba ng pari. Di ang bata samtang ni Asya dinhi, ang iyang huna-huna nakasab-anan gid siya. Nga dili siya welcome dinhi kung magpakabata siya. Welcome oy, naay dako kay ground no padagandagana na didto. Makadungog raman mo didto suwali. Ato man ang gibutangag speakers diha, trompa pagani ng gagmay kay para gyud mo kadungog. Sakripisyohi lang og da. Gamita ang imong kamot sa pag-agak sa bata, ang imong tiil sa paggawas dito, aron dili madisturbo ang imong tupad. Kay matod pa ni Kristo, kung ikaw mo'y makaangin sa imong isigkatawo sa pagpakasala, mas maayo paghiktan og dakong galingang bato ang imong liog og itambog ka sa dagat. Musugot lang yung Ginoo og mamatay ka kaysa makaangin ka sa imong isigkatawo sa pagpakasala. Sama na magsigig alindasay imong bata diha. Nya ang imong tupad dili kayo relax ana. Di mo ingon gina siya buang sapa daw. Sapa dang tus gawas. O di nakasa na to siya. Mingon sa nga, unsay labot na kunyang gasakit mang bata. Imo ka nang himuong rason. Ayaw, ikay sakripisyog da dito para sa akong tupad nga dili kasala. Sama rasad ko na ninyo, mga babay, unsay gigamitan ninyo sa inyong mata o sa inyong kamot. Kanang siging pasiksi, kanang tanaw anang samin, nga nindot yun kay mo tanawon, anang inyong off-shoulder, kanang inyong pakanal-kanal dinhi, mubog-mubog short, nindot na kay mo tanawon, ano?
Ang imong mata ganahan kay la kasiksi nako kanay sa akong body. Nindot no. Hoy mga babae. Ganahan mo na. Nya mo day na inyong ilakaw-lakaw diasdan. Unya, ang nagtinarong og lakaw nga mga lalaki nga wa gid tawo isod nga dautan ang ilang hunahuna. Nya niagi ka nga ingon ana imong hitsura. Unsa kay nasuod silang hunahuna? Apil na ning nagwali. Wa ka to masudlig bakukang tungod nimo. Ikaw, I don't care. Ako ning kuan, ako ning lawas. Hala, nakahimo na kas imong lawas nga instrumento sa sala ngadto sa imong isig katawo, nakaangi naka hikti na lang ng imong lawas og dakong galingang bato og iambak na dito sa dagat. Kung mao na lang gina imong gamitan sa imong lawas ba? Ang point ni Kristo mga igsoon, kinahanglan kita mahimog yung instrumento sa kaluwasan, dili instrumento sa kapildihan sa atong kalag. Ana, sige, lingyay mong tupad. Ing na sugod karon, na sugod karon. Lingi aba, na sugod karon. Akong luwason imong kalag. Oh, ana. Sos, naagay uban nato. Sige lang yung tubag aning panginahanglan sa lawas. Kini man kung atong lawas, maugid ni ang mudiman og sala. Sa tinud-anay lang mga igsoon, ang makalipay sa atong lawas, ang sala gyud. Ang sala. Sama anang kwarta. Ganahan, gyud kita magsigig ihap anang kwarta. Mag-anam o kadaghan ang kwarta, labi nagbandul-bandulo na, pagkaninduta gyud. Para sa lawas, banindot yun kay na. Muna karon gasigig gubat ang kalibutan, sigig away ang ato mga leaders, labi na ato mga politicians, siging away, kwarta man ang rason ana. Kay kanindot gyud kwarta, ipon, ipile na nimo, tanaw kas imong bank account, ala, milyon na, ala, milyon na. Ako ning paabuton og bilyon, mao na. Mangita na kag paaging moabot og bilyon, bahala na ang imong kamot, gigamit na nimo sa pagpangawkaw sa mga kwartang dili imo kanang korupsyon. Bahala na ang imong kamot, gigamit na nimo sa pagpirma anang mga dokumento nga way klaro para lang mugawas ang kwarta sama na mga smuggling, scammer, mga inana. No. Amutin na din sa ato, nga daghan kayong mag-scam, kani ako ngan, gigamit naman is mga scammers. Napay nagamit na to din niya. Ako lang gining mensyonon, I'm sorry, pero ako gining mensyonon, o mansan mo kailan niya, pero tanawa lang na nga na, kadaghanang nangaigo sa atong mga online parishioners, kanangalan nga Rosemary. Gamiton ako ngan, ako'y nagsolicit, unya ang ako kunong sekretary, si Rosemary. Dito lang ipada ang imong GCash. Nain tayo na biktima. Dili lang tulo, dili lang upat, ubay-ubay gyud. Rosemary. Naingan lang dag Rosemary ninyo? Na? Dakpa. Basig mauna. Hoy, sorry kayo Rosemary. Kay ikaw, o tinuod mo na ni Mungan, nag-scammer ka, na miligro na kas impierno. Ang impierno rabakuno, ang kalayo, dili mapaong, o ang kanini ang, sana, dili mamatay. Grabe yung kayong silot sa impierno. Nya ang gigamit ang mga scammers, mata, ang ilang kamot, o ang ilang huna-huna. Muna, diris atong unang pagbasa, gisgutan ni Moises kanindot unta kung kitang tanan mahimong mga propetas Ginoo. Pasabot, magtinabangay ta, dili na ta magsigi og tan-aw nga kanabitang kauban gid ta. Kay karon manggong panahona, mas importante nga kauban ta dinhi sa kalibutan, dili importante nga kauban ta dito sa langit. Ang importante gid nga kauban ta dinhi. Nya dili gani kauban, mag-away ta. Dili ta ka partido, mag-away ta. Dinhi bas kalibutan. Mo na diris unang pagbasa niingon ang
kani Josue, badlunga na siya Lord or badlunga na siya Master ingnan niya si Moises. Di man na wa man na siya moari diri nganong nag-prophesy man na siya dito katubang 70 man to kamuok mga kaabag ni Moises nya iyang gipakonsaran sa Espiritu Santo. Ang duha wa man motambong dito sa tolda pero naabot sad sila dito sa grasya sa Espiritu Santo. Oy nasuko so wa man na dinhi absent man na ingos Moises unya diay og ang Ginoo ni adto didto kanindot unta kung kitang tanan mahimo tang mga propeta. Diri sad sa atong ebanghelyo na niingon sad si Juan, Lord, naami nakit-an didto nga naghingilin og mga yawa ginamit ang imongan naghimog milagro among gibadlong kay di man ikauban nato. Unsa may tubag ni Hesus? Unsa ingon Hesus? Ha? O amo naminaw? Tanawa si Jesus, ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Ang nindot di ay bisag dili ta kapartido, bisag dili ta kauban, dili ta kalahi, dili ta parihag sikta nga katoliko, basta magbuhat ag maayo sa ngalan sa Ginoo, maunay importante. Kanindot unta ang tanan nga nangalagad sa katilingban, madinhi man sa simbahan o sa gobyerno, mag-alagad sa Dios nun nga kinaiya. Bahala nagdili ta parihag partido. Ngano man dayeg manghatag ka diha og bugas, ang tuas ang imong kakontrag partido nang hatag sa bugas sa ngalan sa Ginoo. Unsa man na maayo na dili nya imo dayong daoton kana kinawat ng bugasa nya moingon sa sila kautro sa na diha kinawat imong kamot imong baba siging sinawayay kana gikan na sa iyang pagpangurakot kana gikan sa nas iyang pagka-drug lord ayaw na lang sagdi lang usa na kay ang Ginoo may nagtan-aw nato. Pero naagi tinuod nga kaso nga nahitabo kana matud pa ni Kristo skandalos man na kana yung klaro gid ba objectively kita gyud nga naa hala faili dayog kaso aron matambog na ngadtos dagat ngadtos bilangguan oy lahi man ron ang kalibutan basta ka partido ta bisag maghimo pa kag salaod duphan ti ka alihan ti ka. Pero dili na to kapartido naag ni kay gamayng sipyat bisan pagwa kay sipyat dauton tika. Mao man as kalibutan karon. Mausad ng mga kaliwat-kaliwat. Kaliwat mi kanang kaliwata kontra na namo di gid mi maghiusa nagkauyab man ang ilang mga pag-umangkod ayaw gyud ninyo anak kontra na nato. Mga buangon mo. Minyo anak sila nganom di ay anak kanindot anang maghigugma ay awita na ako isip pare isip katoliko dili kay ko agresibo anang maksigi kog pakiglalis anang laing tinuhuan para lang ilhon nga kita gisakto nga simbahan kita gyud mo ay original nga gitukod ni Kristo ana di kay ko ana nindot man sana pero di kay ko ngano man kung maunay hinungdan nga magsinawayay ta maunay hinungdan nga pangitaan ko nimog sayop nya pangitaan sa tikag sayop sa imong gibarugan nga tinuhuan kung mauna lang nay gamitan nato sa atong utok mata sige kog research magsige kog gamit sa akong mata aron mangita kog depekto nimo bisag nagbuhat kag maayo mangita lang yung kong depikto, may paglugito na lang ng akong mata. Kay matod pa ni Kristo, ang mupainom ninyong tubig, tungod kay kamo ako, makadawat o ganti. Unya ron kung naa dinhi tao nga laig sikta. Unya ako makras kos motor, matumba ko desdan. Nya mo atiman siya nako hangtod ngadto sa ospital iya kong atimanon pagkahibaw nako
kontra day siya nako, dili day siya Katoliko. Moingon day ko niya, wa kay ayong buanga ka nganong atimanon ko nimo. Moingon day ang Ginoo, sayop ng imo kay kanang imong simbahan nga gipuy-an dili na tinuod, kari mo'y tinuod nya imo nang giatiman, pero biyain ang imong simbahan di oy makadawat dayon siya ganti. Ang buhat nato nga Dios non mo importante, buhata ang tanan sa ngalan ni Hesus, sa ngalan nga makaluwas. Kamong mga asawa, kung ang kabit sa inyong bana nga iyan ang gibuwagan, ex na to niya, mangayo ninyo og hinabang kay nasakit ang iyang anak niya og sa imong bana, kamong mga asawa, mutabang mo dili? Tubag. Kinsay mutabang, taas ang kamot. Nganong laki man ay ni pataas? Oh, awa, way ni pataas kamot. Nganong wa may ni pataas? Buang ka diya. Unya, nasakit man na. Anak man na niya, tao man na. Anak man sa imong bana. Ana, dili ka mutabang tungod lang kay napaanak ka na sa imong bana. Kabit na, nasakitan ka na sa una. Matambog jud ka sa impyerno. Kamong mga bana, imong asawa, napaanak ka sa pare. Nya, unsaon man gyud, sipiat man. Unsa man, inyong atimanon, mga bana, o inyong ipa-abort? Ay, mga bana. Nya, nihilak yun imong asawa, doon, sipiat lang yun, kay si father na sipiat yun. Nya ako sad, nalimot sa ko sa akong kaugalingon. Nya na nga isang pasaylo. Ang saman, inyong atimanon, inyong pakatawhon o ipa-abort. Kinsang mga banaha din nga mo ingon, Pader, ako yung pakatawhon, ta sa kamot. Oh, tanawa mo, unsa mo ka yawan noon. Hindi na, Pader, sala na. Yes, sala gina, why problema, maimpirno ginang paria, maimperno po ng imong asawa, basta dili maghinulsol. Pero ang anak, ang bata, nga nahimong bunga anang ilang gitawag og sala nga buhat, dili sad makatarunganon. Kay matod pa ni Kristo, ampingi gyud kining mga gagmayng bata. Ampingi. Oh. Listen no. Yang saman, ganahan pa mo musod og langit? Ganahan mo? O ato gyud mo sa impyerno? Hoy, matod pa ni Kristo, mas may pag maglisod-lisod ta dinhi, sama ng usa nalay imong kamot, usa nalay imong tiil, usa nalay imong mata, mas maayo pa na nga anhi ta maglisod-lisod sa kalibutan, basta makasuod lang tas langit ang kalipay ng way katapusan, kaysa hayahay ta dinhi, maglikay tas kalisod dinis kalibutan nga mubo ra jud kay atong higayon, apan dito sa impyerno in eternity magantos na ta. Ingon ana, kaimportante ang pagbiya sa sala. Bahala nagkitang tanan sa wayon, bahala nagkitang tanan daog-daogon o kahapatyon, basta di lang kita magpakasala, kutob sa mahimo. Ang sala mo'y atong kontrahon. The basic principle is hate the sin, love the sinner. Kusgo na to. Ready? Go. Hate the sin, love the sinner.